Usa ka bag-ong gihimugso nga bata dito sa Bohol namatay gumikan sa COVID-19. Siya ang ika-painting na kalas gumikan sa virus ug ang labing bata na nataptan nini. Ang puya residente sa Maribojoc, sumapa ni Dr. Cesar Tomas Lopez, ang spokesperson sa Bohol IADF. Gihimugso ang puya nga premature ug doon kini sakit sa nga respiratory disease. Gibutyag niya sa ICU ug dihang giswab nagpositibo sa COVID-19. Paglabay sa upat ka adlaw, namatay ang bata. Samtang upat ka mga barangay sa lungsod sa Ubay, Bohol ang gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sugod niya sa badug gumikan sa pagpadayon nga pagtaas sa COVID-19 cases. Ang mga barangay ginangkuban sa poblasyon Fatima, Puod ug Tapon wapasab masayri kun kanus mapupos ang pagpaubos niini sa MECQ. Base sa talaan sa Bohol IADF, ang Bohol adunay 959 cases, diin 827 ang nangayo. 112 ang active cases ug 20 ang namatay.